good morning, good morning, good morning. South Central Mindanao. So, madungog ba? Madungog? Okay na bang mic na to, no? So, karong oras ano, aniya na usab kita sa ato ang programa nga DI nagahatod og sibya sa matag usa nga nagasubaybay sa ato ang programa karon diri sa ato ang 1000.99 dial lang ninyo sa atong radyo. Medyo katawanan ng ato ang kuano, so nakatawa ang atong letter sender, pero mao yun ay tinuod na to nga dial sa ato ang estasyon 1000.99 kaagi FM. Then uban kaninyo karon walay lain no inyong alagad Mr. Brother, and of course ang atong kauban karon. Okay, once again, ako yung kauban karong kauduan diri sa 1,000 ang sa partner. So pasensya na no, wala na memorize sa akong kauban kay first time ni niya diri sa amo ang estasyon kauban karon 1000.99. Diri sa atong 1000.99 station. Ako inyong kaubang Gracia sa radyo. Yes, and syempre atong oras karon no, 1:42. So bago lang ta, pasensya na kayo sa ato ang mic karon kay medyo dili kayo mugana kay nagka-troubleshoot atong niaging adlaw. So dili na kapugong no, di niyo kapugngan ang gibati sa ato ang letter sender karon. Nagpangalan sa nato ang introduction sa iyang pandiri no. Although na siya diri karon pero patingugon na to siya, pero unya na basahon lang sa nato ni ang sulat nga kaagi niya. So akong basahon no. Before that, ato sang introduce ang atong programa. Kining programa is unsa gani atong programa karon na partner? Kini ang akong kaag. Alright. So kung nadunggan ninyo sa ato ang programa karon nga kini ang akong kaagi, so banimi ninyo hantud niya sa taon-taon nga mahumani nga programa. Then ako nang basahon no ang kaagi sa ato ang letter sender. Dear Brother and TG Gracia, tawagan ko sa pangalan nga Rodolfo. Medyo maulaw lang ko sa akong pangalan na brother, pero mao na tinuod Rodolfo. 22 anyos ang pangidaron, lumulupyo sa barangay Bitaog, Bansalan, Davao del Sur. Usa ko ka biniyaan sa hinigugma brother. Brother, pulo katuig ang among relasyon. Niagi mi og trouble, happy, ug unsa pang matang sa kinabuhi brother nga among nagian. Apan bisan pa man sa tanan nga mga panghitabo niya na aduna gayoy gitawag nga kapakyasan. Ug dinha brother nahitabo nga iya na jud kong gibiyaan. Kadugay ato na gyud ni siya nga patingugon. Human ako ni basahon niyang sulat. Nag-request siya diri partner. Kabalo ka unsa iyang gi-request diri? Unsa man yang request partner? Mahimo ba nga ang akong kaagi sa kuha nga sulat inyong dramahon. So kaya ba daw nato? Kaya kay partner, no problem. Dramahon daw nato ang iyahang kaagi sa kinabuhi. So bali murag wala man ta ka memorize ani, so madala gyud ni nato impronto na lang ni. Sige partner. Kaya man kani man eh. Kaya ra partner. Ay si partner pa inyo grabe ni partner ni. Asa kay kagikan nga radyo sa una partner nga pito ka katuig di ba katong gi-share nimo sa kuha? Partner, pero nakalimot man ko partner. Asa to nga kuan? Nabasig dito ila Doc Almer Ambat. I like 8.5 Brick FM. Murag dito yung kagikan. So ato daw tramahon niyang kuan partner. So ang iya daw kaagi diri partner, pulo sila katuig sa iyang uyab. Di man partner ha? Pulo sila katuig sa iyang uyab. Tapos tama ba ni letter sender? Patingugon na to sa letter sender be. Letter sender voice out. Ayong buntag sa talanaw, kadang giingon ni sige pangalan nimo Brother. Brother, tama jud na siya. Mo gyud na nakabutang sa kuan atong mga previous days. Sa atong nadungog karon no, in English gid kayo ang atong letter sender. From the word previous days is delikado na gid na nga mga adlaw. Race, kaubang race, so pulo daw katuig ang ilaha nga relasyon. So luyo daw sa pulo katuig nga relasyon, daghan daw sila giagian nga kasakit, kalipay ug unsa mang matang sa problema. Tapos nilala, wa gyud daw wala madugay, wa pud nasulbad, nahimo daw siya gibiyaan. So ato ning himuan og drama nga ato alang.
And syempre naman para malipay sa gamay makuhaan ang kaguol sa ato ang Letter sender. letter sender nga si Rodolfo. Sige. Sige. Ani ato nang drama. Atong drama ni sa mga 2 minutes lang. Yan sa pagdrama. Babe? Ay, babe. Ngayong hapon, babe. Nasayod ba ka nga anniversary nato karon, babe? Ay, oo. Tama, babe, no. Wala nga, no, nga. Isa ka tuig na ta. Isa ka tuig na gyud ta, babe. Isa ka tuig na tang nag-inatikay. Isa ka tuig na ta, babe. Salamat yung kaayo kay kung dili lang yung ka faithful sa kuawa yung tani abot aning tuiga, babe. Anniversary. Happy anniversary to you, babe. Di ay. Kamusta man karon diha? Okay ra ko babe, okay laing gibuhat babe gahandom nga makita ti ka. Gusto naman ka diha sa Dubai, babe. Okay ra pud dahil, babe. Magkita ra lagi ta puhon-puhon, babe. I hope babe nga inig second anniversary nato, babe. Muli yung gadre sa ato ang bukid, babe. Hindi lang na ako ipanaad, babe, pero kuning kamutan ako. Mao gyud nay ganahan nako ni babe. Humani anak, brother. Pila ka tuig ang nilabay, kini ang nahitabo. Oh, babe? Babe! Wa ko nagdahom nga 5 na dayta ka tuig, babe. Wa yung kani uli gyapon. Wow, sorry kayo, babe, ha, kay na-extend akong kontrata diri, babe. Nasabot ko, babe, kay tungod sa COVID vaccine. COVID-19. COVID-19 to, babe, dili to COVID vaccine, babe. Gani, sorry, babe. Kung saan naman ka, babe? Babe, where na yung kay ko, babe, kung kabalulag ka, babe. Ay, nagka-problema diya. Muli lang lagi ko, magkita ka lagi ta puhon-puhon. Kay ang akong gibati, babe. Feeling na ko na kay lain diha, babe. Wala, oy, kabala ka daw. Ako lang isa dito, wala mo kulikuan. Love ya, tika mo. Kanang giingon nimong love, babe. Yung love ko nimo ni uli nang pila na ka-anniversary, wala ta nag-uyo. So, sige lang, babe, paningumutan lagi na ako mga 10 years na ta. Uri, jud ko, babe. 10 years. So sa ato pa na may 5 years ka kung pabuto. Og man ato, brother, mao kini ang sunod nga mga panghitabo. 10 years na misa kong uyab. Nagsaad ba ako sa yaha nga. Uli ko, pero saan na ngayon nga na-inlove yung music ni Marco. Bala na, nangita ko paagi nga. Ako to siyang mabalibaran. Nangita ko paagi nga nangita ko rason nga. Isa ko makaulit na rin. Tawagan ako, babe. Hello, babe? Hello, babe. Kamusta naman ka? Okay ra. Babe, nakalimot man ka, oy. Sa mga babe, oy, nakalimot man ka nga 10 years naman ta karong adlaw. Ay, naman na itanong. Wanya, muli ka, babe. Sugaton na tika, sugaton tika. Problema man good kay ang gi-extend na po sa kung amo ang kontrata nako. Ikaw, babe, mura kag nagkalong ba? Sige na lang kag extend ng extend. Unsa man na, babe, oy. Excited na, babe. 10 years na tawa pa ta nagkita. Sugat. Unsa na, babe, oy. Sa kung amo kay kasabaan manggugugod kung muli ko karon. So, sunod na lang sad, babe. Magkita na lagi ta sunod lagi. Naguro kay lain diha ba? Ano sa man ka? Yun sa man ay muna wala. Guna sa muna gon. Feeling na ako na yung kay lain. Wala lagi, babe. Wala lagi. Sige, mutawag kung balik karon taw-taw, babe. Kadali lang yun, babe. Mutawag kung balik, babe, ha? Sige, amping dira ko. Tuwagan ako usap akong kuya. Out of copyrights naman. Ano sa man yun? Your number is black. Di black guru ko ani ay. So dito no mga madlang listeners, so dito lang sa kutob ang ato ang drama karon. So pwede gyapon ninyo ni abangan nga programa kay naapatay daghang letter sender nga magpadalag sulat nga ni sa ato nga estasyon. So karon dili na ta maglangay no kay wala ta igong oras sa dili madugay mo sunod na ang programang balitaan sa hapon. Then syempre ato nang interview ng ato nga letter sender nga si Rodolfo.
Rodolfo, base sa imuha nga experience, nakakaton ba ka nga dapat maglikay ka, dapat kontrolahon nimo imong paghigugma, dapat mamili ba kag gumindot nga tao nga higugmaon ug unsa imong nasulti sa amo nga pagdrama. It's your time, Rodolfo. Okay, dating salamat, brother. Salamat sa stasyon ninyo. 1,000. 0.99. 1,000.99. 1,000. Kini Kami no, okay. Salamat kayo sa inyong pagdrama sa matod pa sa akong kinabuhi no nga mao gyud mismo ang inyong gidrama. Okay, akong kasalamatan dai. So, akong maingon sa imong giingon sa ko is kanang dapat magpili jud tag tawo nga atong higugmaon og dapat kontrolo nato ang atong paghigugma sa katawo. Dapat kabalota mo tanaw og unsay nasa unahan. So, salamat bro Ibardo. So, nakoy last question, final question ani. Wala ba ka nasakitan? Nasakitan? Wala? Sakitan? Tired. Tusa. O mga madlang listeners, palungon na namo ni kay nihilak na ang kwano. Tangin na lang ninyo sunod digayon na pod ang mopadala sa mga little sender.